kami ng LA, guys. LA kami, guys. Tikid dyan sa Bispar. Well, I don't know. Guys, mana si Italian, guys. Mana siya sa video na pinotes. O, si Bispar, guys. Yes. The BHM Bispar lang, aking mahal. go. Yes, correct. Bispar lang, mahal. Sige, mo tayo Bispar. Yes. Sige, mo tayo. Sa LA. Lantaw-lantaw ra, and then banding-banding ninyo. Di ba, Bisag kasi ko yung luwa. gap, si kamo, tuwin, og si Talyang. Di ba, maduro mo tayo ba? Just me. Ha? Just me. Ito ra? Yes, just me ra jud, wa jud ko'y kakuyog. Di rin blackout. Sakay man may. Okay ra. Murag 8:30 ra ko kuto basta wala kumigo si Kuan. At tumigo na ako sa grade 6 ba si Kuan ba si kay Kurt Chan. Kurt Chan ba katong Kurt J, di ay Kurt J katong sa katong diya ba katong premium laag niya kato yang ka gala kay numero 20.